tanan. Tibuok kalibutan. Ako na po ni si Anita Pilotso. Karong adlaw guys. June 10, 2021. Nya ko karon sa Tagbilaran. Ikan pa kuning out. Unsa? Kapit ko siya first kay mopalit ko abono. Kay akong i-bono sa akong taong. Karon maka tan ko in taon. Napay pitsay. Sa human matukog plaza. Sige guys. Di anak karon sa plaza guys. Plaza Rizal. Nah, Plaza Rizal. Nice na ayo. Minumdum ko ani sa una sa eskwela pa ko. Ani mi dani mi standby o gabi. Palit ko. Hello guys. Palit ko lawg sa langgam. Nindot na kayo ang plaza karon guys. Pero nagyapoy mga langgam. Iti-iti. Mga anta guys, snacks. Gutom kayo? Gutom kayo ba? Hi! Hi! Welcome to my vlog. Shout out, Johnny Abernay. Jonami Servas. Sa tanang taga-habitat. Kain tayo. Kinamdum ko sa una guys pa nga eskwela pa ko sa eskwela pa ko guys. Ani mi din imong likod ni kagabi kay naron mas ibabaw gaho ang sa kanang sa una nang marapaw. Yag manimba mi sa uyap mga tawa mi kay inig ingon na ang pare nga ay ingon ang pare nga tapos na ang misa. Dadang kalinaw ni Kristo. Huwag mo kay. Tapos na ang misa. Dadang uyab sa plaza. Kami manday po ni sinangaga. Ani mi sa una guys, sa daga pa ko. Bisita kanang naay. Na ulit tao. Bisita na si Fredo tabamo og si Soylo. Nakawahi mo si Soylo. Si Fredo may kapamisita. Ngari mi sa plaza mo. Sige mag-story are. Pagkasunod adlaw Soylo na po yung misita. So si Soylo mayahang na uyab kadogayan kay uli ko sa bukid, uli ko sa panoramic. Pagbalik pa kay ning laag na pud mi ani tay naa may bati nga nagpaatbang pud namo nga napoy Paris pod. Napoy Paris ba?
uyab. Niyog na kon sa ingon. Nga din mo lusog ingon kay kasi musuko kuno ko. Kaya hanggang nan nga, di na mo ilang lusog ingon, suko na yan ko. Mo to. Sige, ingon sa nga. Kada bang nasa atbang na. Nanguyab ko anak. Man ay. Dugay mo istorya. Kaya naman atbang. Pero wa sila magkauyab guys kay naman ko na uyab tong padiha. Murukoy po dugay ko kay. Ay hang kaagi sa una guys, dinhi pa. Dinhi pa ko nagpuyo. Taglaran. Dugay pa ko puyo ning taglaran oy. Ngatos na 1993. Nag-working ko. Ito sa Kalukto. Kuy lamang ko ato ECS. Ito ila Pampyong. Oh no. Kung siya bumaat o ni Ma'am Ophelia bumaat. Karon kay hawa mo ko ilahan, imbalin ko dito ko ka Doktora Pisaras. Kay na amigo man ako tong idahang mid. Unsa? Ngita man kuno sila kauban kay uli mag isa. Wali. Ako nagasunod ko. An. Kasod na na dito. Ito gatiwas ko working sa ilaha. Ako na human, eskwela kay naminjo ko datong uyab. Maneron. Bibiya. Buhi. Wala kita ay kalibutan guys. Salamat ko kayo. Miss you. Hinaut na. Payon ka na karon. Bani Jesus Christ. Heavenly Father. Guys, kani hangipon guys, bisag wa jud ni daot guys. Ipahingo kay. Kon gusto siya guys kanang sa gamay pa ko gisapawan. Nya karon pagtubo dito na sa sud. Manahang gipaibot kay. Ang ulihan og kanang plastic ba ang matupo. Kay pwede ra day kuno to kanang brisan pero dugay kuno maulian. Ano nga. Paibot na lang na ako eh. Pag buhay pa ko, makatila po ko ng ipon, pero plastic na lagi. Pang! Muna yung simbahan sa Diocesan Shrine of St. Joseph Cathedral sa Tagbilaran, Bohol, Philippines. So my channel. Grabe ha guys. Kaba ni palit ko og kanang abono dito siya. First, nalangan do ko tong tao kay paikog mapupumulakaw nga nagsilip pa sa istorya. Kay kuno
Upalit pa kuno siya og sabon. Gamayon na lang kuno niya palit sa lawas sa manok. Ay upalit pa siya og sabon. Kay ang ilahang mga sabon kuno pangkanon sa mga ilaga. Nga na lang kuno sila ini kabuntag ba kay ngita na sila sabon kay maligo sila. Nawa kuno og sabon. Sa ilang gipangita dito kuno sa buho. Buho sa ilaga. Pagtanaw ba kay gamay na lang kuno nabilin gikaon sa ilaga. Nakakumpiyansahan yung mga ilaga, hindi mo sa kailangan. Wala na may ingon. Mamaak na gani ko nung mga tuog sila. Pa ako nagtiil. Baho, tingali pong tiil, no? O sige. Bawang patay ang tiil, bagi kaon. Bagi paak. Ngit-ngit na guys. Dagan pang mga sakyanan. Wala city ani, mamingaw na ni kay wala mga tao kay muli na tayo kay rupyahan unda. Oh. Oh. Ani rataman na akong vlogs guys. Daghang salamat pagtanaw, ay kalimot sa subscribe, likes, ug share. Bye-bye. A few moments later. Hi guys. Hi guys, si anak ko ninguli na ko. Ring. Ya pilong ko Hi guys. Yan ako sa bahay guys. Yung abot na ko. Ikan sa plaza nga re. Gilakaw ka na? No, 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 no. Kinsa tong wala pa maka-subscribe, subscribe na mo. Share og likes. Bye-bye. Posa na nako guys ang akong vlogs ay video. Ito si Zeus. Bye-bye. Kasi boy, maaaring kapitan ng germs.